ang mga bana o ang mga minyo na lalaki na yakan magkaanak, mura di ka daw dito. Abot lamang kung sa ilang mga babae, pero maghanap naman sila ng lain na bata para ilang amumang. Because when you become a father, just like me, may mga amahan sa sinundan ng primerong anak, grabe ka lang ilungsok. Kung daw pa ang kahabog na katungtungan tapos mo tukso, pwede. No? Kung dahil mga bana na mag-atang sa ilang mga anak na anakay, doon first baby, palit inedyo. Di mahiluna. No? Di mahiluna, di mahimutang. Kung tindog, moingkod, mohigda, mag-alindasay ang lawas. That is because of the excitement of becoming father. So fatherhood is the greatest delight of a man's life. But it is also his biggest challenge. Dako sa ang hangit nga dala ni sa kinabuhi. We live in a day in which it is very difficult to be a good man. Right? Isut magtarong na tao, magkinabuhing tarong. It is even more difficult to be a good husband. But it is most difficult to be a good father. Dili siya buluhaton na dalit lang, sayon lang natong buhaton. Let me tell you a story. Akong gisulat din para nito ako kuha ang kinatibukan niyang istorya. This is a true story about a young boy who grew up in a Jewish family in Germany. He had profound admiration for his father. Idol niya is a father. Ganahan siya. No? Ako kasi is a pinaka-idol is a father. And their entire family life revolved around the synagogue. That is their faith. Kaya mga Hudiyo man sila. Hudiyo sila na nagpuyo sa Germany. When this boy became a teenager, the family was forced to move to another town to find work. The teenager noticed that the family stopped attending the synagogue, but started attending a high society, fashionable Lutheran church. Sa teenager na kining bataa, dito na sila sa laing David, part gihapon sa Germany. Unong na sila pagtambong dito sa ilang gitawag sinagogue. Sa Bisaya sinagoga man. No? Di nagtapok mga Hudiyo sa ilang Jewish religion. Kaya dito na sila magtambong sa sikat-sikat na simbahan, Lutheran Church. So, this boy asked his father, or teenager na siya, why have we switched? We are not Lutheran. We are Jewish, his father. Ingon siya sa iyang father. And then his father said, iyang tubag sa father, attending this church will be good for business. Anak, adaw na pagpalag, ang pagtambong nato ni nga simbahan, magkatabang sa akong negosyo. Here we'll make contacts and rub shoulders with the right kind of people. Amo daw ni nadawat tubag from his father. The boy later testified that was the day he lost all respect for his father. From that day on, he started formulating new ideas and began putting them down in a form of a book which contained a whole new worldview. He conceived of a movement which he believed could change the world, to free the world from what he called the problem of religion. Siya ang tao na sa iyang mga sinulat nagbutang kanunay ang religion is a poison, hilo sa katawan. Mao ni siya ang bata.
And his name is Karl Marx, the father of communism. And it all started the day he lost respect for his father. We may never be the perfect father that God wants for all of us. Sa ako nagikaingon kaganina, dili sayon kapuluhagon ang mahimong mamahan. Dali ra maamahan, karong panahon na, grabe ka dali. Pero dili sayon mga mahan. But we can father our kids, our children, and we can be a spiritual father to others as well. Ang atong mensahe karon buntaga, akong giuluhan where fathers fail. Sa una, sa tigtan akong salida nga Clint Eastwood, may akong paborito sa Joy City ni Clint Eastwood, where eagles dare. So ako ra kagilangan sa dili, where fathers fail. O ang atong sentro key verse is in 2 Samuel chapter 18 verse 33. Actually, the message centers on the life, one of the areas or angles in the life and story of King David. Ang atong key verse, gusto natong isentro na nato pagbasa dito, and I would like, ako na lang i-relate ang story sa ubang bahin. No? Let us read verse 33, ingon din the king was shaken. This was King David. He went up to the room over the gateway and wept. As he went, he said, "Oh, my son Absalom, my son, Absalom, if only I had died instead of you, oh Absalom, my son, my son." If you have a study Bible, inyong makita sa ubos na asiyay notes. And the note says here, this is the most moving expressions in all literature of a father's love for a son, in spite of all that Absalom had done. So, kining atong verse nga gibasa, key verse, expression nga giluwatan or gipakita ni King David sa dihang nadawat niya ang balita nga ang iyang anak nga si Absalom patay na or namatay na. But let us remember nga namatay si Absalom nga nagkudita sa iyang amahan kang King David. Nung rebuild siya o naghimo siya kaugalingong grupo para mualsa batok sa iyang amahan. And yet, sa diyang nadawat ni King David ang balita na patay na iyang anak, mao gini ang iyang expression. Matod pa sa notes, one of the deepest expressions in literature, that of a love of a father for his son. Tinood, ikawilihan niya ang kamatayon sa iyang anak. But today, I would like us to see where King David failed. And may our fathers here, bisan ang usag-usa ka nato, utanaw sa atong kaugalingon and relate ourselves where we also fail. Una-una, tanaw nato ang realm of David's failure. Ang mga areas diin siya
napakyas. Yaman siya mapakyas being a warrior. He did not fail as a warrior because when he faced the giant Goliath, na, isa ra ka bato, tagaktak, tunga, gano'n na nagtak. Nahibalo kita sa istorya nga si David, ikasabaan pa siya mga igsuon kay nagpaalig-alig pag-atubang dito sa pagkubatan. At saramantala sila maghatod ng rasyon sa ilang mga igsuon nga nagsilbi ingon nga mga sundalo ni King Saul. But here, David won the battle against the giant Goliath. Ug siya ang gitawag Giant Slayer original. Si King David. Or David pa siya as a teenager. He was not a failure as a warrior. He did not fail as a warrior. Kita sa mga fathers, daghan nato successful sa area sa atong mga profesyon. Lulambo kita sa atong mga profesyon. Daghan ang mga nagsigig ka-promote sa ilang mga trabahoan. So, dili tapakyas diyang bahina. Another thing, David was not a failure being a king. Because as a king, no, bisan tuod siya nagdagan-dagan usa sa unang parte sa iyang pagkahari after he was anointed to be king of Israel. Pero daghan na siya mga sumusunod. Bisan ang mga ubang na sa sakop pa ni King Saul, mutabang kag David. In fact, sa atong mga accounts nga gibutang diha, di na nato basahon, you just try to record it. No? Gitabangan, ipakita ni King Saul si David aron patyon, gitabangan siya sa asawa mismo ni King Saul para dili siya mabiktima, dili siya mamatay. So, daghan sa mga ginsakupan ni King Saul mo dapig kaniya o mutabang kaniya because David was indeed a leader. So that he was not a failure as a king. So, abang mga area sa atong kinabuhi, muday ang mga tao kanato tungod kay okay man. Maayo man. Wala ta mapakyas diha ng mga bahin. But David failed as a father. Nahimo siyang napakyas being a father. Ug kini mao ang nagahatag kaniya disturbo sa iyang bisan sa iyang pagkahari sa Israel. Sa mga salmo, makita nato mga awit ni David na nag-express sa iyang mga giagian nga mga kalisod, giagian nga mga difficulties and hardships or mga gitawag adversities, not only because ang iyang mga kaaway kanunay mo atake kaniya. Notice in the book of Psalms, David frequently mentions my enemies surrounding me. Pero bahin sa iyang adversities, mao ang iyang kapakyasan sa iyang mga anak. So, tanaw nato ang mga rason. Kay dunay mga reasons for David's failure. Tanaw nato sa usa. Una, he was too busy being king to see his children's problem. O kaya ninyo pag-ayo ang 1 Samuel at 2 Samuel, o kung inyo kining basahon pag-ayo, you will find the story of King David's life and you will discover that one of his blunders was that he was too busy being king, that naghaliya-giya man, to see his children's problem.
Tinuod moingon kita ay busy gud kay hari gud kadako sa iyang harian, kadaghan sa iyang giatiman. So, mabisi gud siya. And so we justify. Just like us. Sa atong mga buluhaton, grabe ta kabisi. Busy ta tungod kay nani kay sikay ta para sa atong mga busy ta tungod kay sikay ta sa future sa atong mga anak. Busy ta tungod kay daghan ang atong mga gidawat nga mga kaakuhan niini nga kinabuhi, responsibilities. And so we make some excuses and say to ourselves, busy ko niini tanan. Oo, si David. And that was one of the reasons for his failure. He was too busy being king to see his children's problem. How busy you are with your work, with all the responsibilities that you have. Fathers, how busy you are. There is something interesting about olive plants. Ako ning nakuha. They grow very slowly, but if cultivated properly, they will yield fruit for up to 800 years. Grabe ba dahil in olive plants? Sa sunod ko 800 years, lisod na maganit o pag-abot din 80. No? 800 years. Kining olive plants. When you cultivate it properly. Pero, cultivating this plant properly means you have to spend time and you have to wait and you have to have time. Fathers, we are not raising mushrooms. We are raising olive trees. And that takes time. Ato mga anak, gusto ba nato na adar lamang suboy? Tapos pag suboy, no? Bitahan na. Mga amahan, this is a challenge for us. And even those who are still planning to enter into that responsibility of being a father. We are not raising mushrooms. Na, yara lamang. We are raising olive trees. And that means we need to take time. Paano? In fact, ipa-spell ang bata o sa spelling niya sa love, and he spelled it T-I-N-E. How do you spell love? T-I-N-E. Love. Uy, it means time. We want our children to be strong, to be stable, well-rooted, well-grounded. Then we need to water them and shower our children with time and cultivate a relationship with them. Time. This is one of the failures of David. He was too busy being king and he found no time even to see his children's problem. Grabe ka problemado sa mga anak. Tanawa, ako i-relate sa inyo ng problema sa inyong mga anak. Ako naman mag-iagya dito. Ang problema sa inyong mga anak, usa sa iyong mga anak, ginganlan si Amnon. Ang iya sa isa ka anak na babae, na igsuon ni Absalom, ginganlan si Tamar. Gwapa ka ra daw. O, ato na ka imagine, ang kagwapa nila. Kung ano kagwapa, o may standard sa imo, ako na sa kagwapa. Unya, si Amnon, nahigugma kang Tamar. Dito sila. Nahigugma man sa saying suon. O sunara pa daw sa mga panahon kuma na dili lamang nato mabantayan. Kung sa bantayanan, by the way,
gamay na side trip sa ininsigi talagi sa hospital. Dito last na dialysis na mo, Huwebes, nakadungog ko sa balita from one of the nurses. Kaya ito yung kabata, duha ni ini gi-admit tungod kay nagrabihan, gagmay pa na bata. Kaso, gi-rape sa ilang amahan. Tulo ka bata. Diyan sa Caraga. Uy, grabe. Ilgi. Anyway, nahigugma si Amnon kang Tamar nga igsoon ni Absalom. So, iyasan nga igsoon half sister. Karon, di man si Tamar. Wala man si Tamar. Dili na mahimo. Dili pwede. Kaya mahimo tang katawanan o may sama ta sa mga buang-buang din sa Israel. Kung ato na buhaton. So, waya, naglikay-likay si Tamar. Nahigog magudod pagdalaw si Amnon. Diyan sila katambag niya na iya sa kasin. Kulo ko isa, nagtambag siya iya. Sa doon na ito, buhaton mo. Pasakit-sakit ka. Tapos lang ko mo amahan na si David na nasakit man ako. Subuan na ito mo, anak. So, si Tamar na at tanan ko din ang pagkao. So, hindi buhat ang tambag. Nagpasakit-sakit ang kulo ko ang pahatod ng Tamar ng pagkaon. Paghatod ng pagkaon dito sa iyang daanan, iyang ipwersa o iyang nakadagan pa primero. Nung baliban dito, nakadagan pa. Sunod na sa bahatod. Kaya sa matagam na doon. At na biktima. Ining mga problema, wala mabantay. Tingin din. Suko pagdalaw at igsuon si Absalom paghibayo. So daan na sa hanap ng lugar, imo na gilap tanap igsuon. Igsuon ng tanan niya, ang brother, si Amnon. Pero gipatay niya. Kay grabe niya kasuko. So, ang mga problema sulod sa panimalay, yan na niya mabantay. Why? Because he was busy being it. Mga fathers, amok pintaw-itabo daon na kung kita dili mabinantayon, no? Ya talaman magsunod unsa nay dagan, unsa na atong pagkibuhat sa atong mga anak. Naningkamo ta para sa mga anak sa kaugmaon, pero yan ay ugma na maayo pa. So, ato ka ng bantayan. Ikaduha, David failed to pass his own faith on to his son. Focusing on Absalom. Pinangga niya si Absalom. Mahal niya, naghilak sa pagdadaw din Ako nagilaong na deepest expression of love toward his son na patay na. Mahal niya, but he failed to pass his own faith on to his son. Napakyas si David. Si David gitawag nga man after God's own heart. Usa ka tao nga may pagtuo, pagsalig sa Dios. Pagila, basahon nato mga salmo, daon tanan ang pagtuo nga gipakita ni David ngadto sa Dios. Dito lamang ganina gibasa, the Lord is my shepherd. Is an expression of faith sa God of all sufficiency. Ulos ang book of Psalms, puno sa iyang pagtuo, sa iyang pagsalig. But, again, he failed to pass his own faith on to his son. Yan niya mahipasa. Yan niya mahitakdi sa iyang pagtuo ang iyang anak. Dahil sa kapanahon, yugto sa kinabuhi sa Israel, nga ang mga katawhan, grabe ka masaligod sa Diyos sa panahon ni Joshua. But after Joshua's time, tunay, mitumaw, ng grabing problema sa mga katawhan sa Israel because ang mga tao ibalik na sa sama dito sa Genesis that everyone did what was right in his own eyes. Yan ay control, yan ay order, yan ay pagtuo
sa Dios. Usa ka henerasyon nga nawad sa pagtuo. Problema, the elders failed to pass on their faith. The elders failed to train their children in the faith. Mausad na ang kapakyasan ni David. He failed to pass on his own faith on to his son. Ako noon na nailhan ng pamilya. Ang ilang amahan, doktor, grabe ka. Sincero sa inyong pagsunod sa Ginoo. May anak nila na magulangi, no? Nagsilbi sa Ginoo, missionary. Nugtugyan sa ito kinabuhi para lamang gabiton sa Dios ingon nga missionary. Pero kung may nahitabo sa mga anak, ay, kaguol magtanaw. When fathers, when parents fail to pass their faith on to their children. So mga ginikanan, kita sa pag-ani, yan ang kapakyasan. Then another failure of David, he tolerated sin to dwell in his house. Gitugutan niya na ang sala maglumlum diha mismo sa iyang panimalay. Pag discovery niya kan Amnon nga girep si Tamar, walay gibuhat si David, wala siya gihimo og sa bitaw nasuko pag-ayo si Absalom. Tula nga ako na among amahan dili ko panis sa akong igsoon, ako'y mubira. Wa siya gibuhat. He tolerated sin to dwell in his house. Kung ato ganit tugutan ng sala na magpuyok sa atong panimalay, ato kondon ang nabuhat nga dili maayo ug sala batok sa Dios sa mga membro sa atong pamilya, then naanata sa danger zone. Share na ko kaninyo, ang Claver Gospel Church doon ay problema o dito ako kiyatuan. O ako nakasabot ng problema, daghan kasagot-sagot. Usa sa mga problema. Duha, kamanang asawa nag-live-in, mga leader sa church. Pangutana, okay ba? Okay ba sa church? Okay ba sa ato? Sa atong pagtuo? Can we tolerate sin to dwell in the house? David tolerated sin to dwell in his house. O siya? Problema. Fourthly, he misled his son by his actions. So ang iya mismong mga lakang, ang iyang example, dili maayo sa iyang anak. Misleading. Ug sa na-misled si Absalom, nag-rebel din si Absalom sa iyang kaugalingong amahan. Because David's action was misleading. Napakya siya pag-deal sa sala. And so, ang iya mismong anak na misled, hamay gusto ini, hamay tarong ini, hamay galing agay ini. Importante ka na kanato, mga fathers, mga parents, mga authority figures, kita tanan as Christians, because we may mislead others instead of leading them the way, the right way, with our actions. Mula ang Kristohanon, tapos naniit sila, tatanaw ka, uy, ang linakwan, arthritis man, Kristohanon ba daw?
Kaya Kristohan, tanong matana, maglagaw. So we are misleading others. Naguna-una sila, Kristohanon ta, tarong ta maglakaw, magkinabuhi, lahi ta, na-mislead sila. Kaya nga naman, yaman, anato aksyon na sukuhin man. So, ato untang papalandungan kini, no? Kadili kita mapakyas dihang bahina. Bisa kung unsa pa kita ka malampuson nga maestro or abogado or engineer or ano ba mo diyan? Ano ba ka? Oh, ambasador. Oh, maabot na to ng ambasador si Diarbo. Bisan ono pagaw na ka malampuso na computer engineer. Dili ikabaylo ang imong kapakyasan sa pamilya. Bisan uno pagaw na kabalampuso na pastor. But if your family, if you fail in your family, jabo ka na. Labi na, kung napakyas ka sa imong pagkakristuhanon to shine as a light to guide those who are lost in the way. Instead, you have misled people with your profession, not back up with your life and action. So, ako doon, ang kapagyasan ni David. Now, kung sa may results of David's failure. One, David had to leave his throne to spare the city. Nanaog ganun siya sa trono para ang syudad dili mahimo ang aging harian niya, dili mahimong mayagaw. So he left his throne. Makita nato sa 2 Samuel chapter 15 verse 6. Nung laya si David, naglaya siya, naglakaw-lakaw siya, naglaag siya, all because of the troubles he had in his family. A result of his failure. Second, he bore the shame and rebuke from his enemies. Mismo iyang mga kaaway, nagbugal-bugal na kag David. Gibugal-bugalan na siya. Hari siya, anointed as king, and yet, iyang mga kaaway, nagbugal-bugal na kaniya. Nagtamay kaniya. Why? Because of his troubles as a result of his failure in his family. Mga tao, di na ko, wala na ka tayo noon. Di mo ang katawanan. Kaya nung ka mo, kung di mo kamahan pa ng litan si Jonah, una-una, pabalandong ipag-ayo. Imong amahan si Jonah. Anak ka ni Jonah. Tapos, itawag imong amahan ka si Jonah sa Ginoo para magwali sa Ninive. O, atong kapag di na Ninive. Atong magwali sa, kung may syudad ko man na imong gusto atuan, na arang ka bagis. Ato dito. Tapos, nung sibat siya sa sugo sa Ginoo, sa tawag sa Ginoo. Dalawa, dagat siya, palayo. Pero ang Diyos lugukod kaniya, nag-cause ang Ginoo ng store, o gatong na ibawaan nga dito si Jonah, samtang nagsiging bagyo, dito si Jonah sa ilayong sasakyanan, sa pinaka-ilayong sasakyanan. O ano gibuhat ni Jonah? Natuyo. Tutikos-kos. No? While ang mga tripulante nag-ampo na, nanawag na sa ilang mga Diyos. Si Jonah natulog. A picture of a Christian, kaya mahimong example. A Christian nga nahimong talamayon na noon. No? Naunhan pa kaysa mga dili magtotoo sa mga pagan. So, mag-aulaw. And that's what happened to David. As a result of his failure, he bore the shame and rebuke from his enemies.
Even iyang mga kaaway ng bugal-bugal. Pero ang pinakabukaan, most of all, David lost his son. He lost his son. Ug sa kini nga siyagit ni David, kini nga paghilak ni David, may kalabutan sa iyang pagpamalandong o sa iyang pagbasol sa iyang kapakyasan ngadto sa iyang anak. Oh, my son, Absalom. My son, Absalom. If only I had died instead of you. Nauna daw. Kung ako ra kanunta ang namatay, inay ikaw. O Absalom, my son, my son. Kini ang pinakabukad nga gidangatan sa kapakyasan ni David. Dili lamang nga nahimo siyang nabiyaan niya ang trono, nahimo siyang katawanan o bugal-bugalan mismo sa iyang mga kaaway, no? Unya, kini ang pinakabukad na wagtang kaniya. When Absalom started to rebel against his father, against the kingdom of his father, David started to lose his son. Mga ginikanan, our children's failures are our failures. Right? Our children's successes are our successes. Kung ulampo sila, lampos ta. Kung mapakya sila, mag-uul ta kay kapakyasan sa tanan. So, Father, take this very, very personally and very earnestly. Ako, Father, son. You can't do anything about your ancestors. Yan tayo mabuhat. Yan tayo mahimo sa atong mga kanunuan na magbasol ka. Ako sa nahimo nini, tungkol kaya nga akong mamahan, imo nana. Wala na tayo mahimo. Paglingi pa sa atong gigikanan. Napa ba tayo mahimo? Wala na. But you can do something about your descendants. May mahimo ka sa atong mga sumusunod. Wala tayo mahimo sa atong mga gigikanan. Bilabay na sila. Apan doon na kita ilagong mahimo sa atong mga sumusunod. And that is our challenge. More than that, most of all, doon na kita ilagin ng amahan. Nga dilig mapakyas. Ang atong langit ng amahan, mutabang, mutagad, kanato sa atong mga kaluyahon. Ang atong langit ng amahan, usa ka amahan, ganagtagad, kanato. He is in fact called the Father of all comfort, the God, the Father of all compassion, and the God of all hope. Siya ang atong tutukan. Mga anak na niya din ang atong mga amahan, atong itugyan na ilang mga kinabuhi. Kamu ng mga anak namo, tabagi kami sa pag-ampo ninyo, suporta ninyo, o sa inyong pagkamasinugtanon na aga kamo. Agad mga anak, iagang pagtarok sa ilang mga ginikanan. Pero pili sila, pag-rebuilding, o pili sila sa sukway na dala. Mga anak na niya rin pasalamatan nato, kalipay nato atong mga amahan niya sa church. Niya nag-alagad sa Ginoo. Niya nagbasa sa Biblia.
Di nagtambong sa Bible study. Di nagpakita na sila nagtinguha pagsunod sa gusto sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Irespeto nato sila. O atong sundugon ang ilang pagtuo. Dili mga higpit, kay kitang tanan dili higpit. And so, we look to our perfect Father, our Heavenly Father, para tabangan kita, agapon kita sa dalan kadiin kita nga tanan kung lampos o magmadahugon sa atong pagsunod sa Ginoo. My challenge for today's fathers, una-una, parents, mga mothers, ganyan din, kitang tanan. Let us commit ourselves to God for faithful fathering. We can father others. Sa ako nang gigay mo. We can be spiritual fathers to others as well. Si GR, nahimong spiritual father sa ubang mga youth, nga iyang gialalayan, iyang i-Bible studyhan, iyang i-disciple. Ang uban natong mga youth leaders, nahimong fathers, mga single pa sila, pero father sila, spiritual fathers to those youth that they are discipling. Ikaw, are you fathering others in the faith? Kung sabi daw si Paul, di ka di na kalimtan si Timothy. O si Timothy, di ka makalimot kag po. Why? Because Paul fathered Timothy in the faith. As believers of the Lord, are you fathering others in the faith? Or kapasagdan na balaman mo, balaman ka magpakabana. Even your children, actual physical children, don't fail to faithfully father them. Commit yourself to God for faithful fathering. Because faithful fathering as God empowers you will make you a hero in the world. So, congratulations, easy busy fathers, and happy Father's Day. The Lord bless you. Let us pray. Dear God, we come before you humbly as we acknowledge our limitations, our weaknesses. Yes, Lord, we want to commit ourselves to faithful fathering. Help us, dear God.